Mga kahigalaan ani ata karon ilawom sa kainit sa panahon ato kining sung-on aron paglingaw sa aton kaugalingon. Ug samtang nga naglingaw ko sa akong kaugalingon na ako ginahuna nga wa ko kahibaw nganong ginahuna ni nako. Naglibog ko. Nga ako ning gihuna-huna. Naunta wa man ni nako gihuna-huna ang akong gihuna-huna karon nga naabot ko diri karon nga wala ko kabalo nga nung naabot ko di karon ug wa ko kabalo ug unsa ning lugar basta init kaayo. Kini siyang dapita ug karon ang dapli ni ana dagat nya karon mo suong rami sa kanang tulay nga perting pagkataasa o kung kinsay naswito aning lugara palihog ko pag-comment aron magpahibaw og asa na ning dapita. Perting ningawa ning dapita kay perting nindota tan-awon no. Suong rami dinhi sa tulay. Na mulandong naman, init naman, inana ang dagat karon nga perting inita. Wa ko kabalo og asa ning paingon basta mao na